Wala daw diri kuan gaw, wala daw diri tower gaw sa kuan gaw, Globe o Smart ano. Dito sa dinara dito sa tiga, unahan. Ah. Dili dili kaabot na diri ang signal. Hinay ang signal na diri. Ano signal diri? Pero hinay. Guys, akong gagaw, guys. Ay. Gagaw na ko, guys. Nami rin sila ha, guys. Kaya nami gianhi diri, guys. Nami gitan-aw nga luti, guys. Muning luti ha, guys. Ako nang nakita niyo, guys. Nya asa na mong puyo gaw mapalit ni gaw. Ah, oh, dinisan. Hapon dito kay naagahan ka trabahoan dito gaw. Dinisan. Bantag makuan diri, bantag trabaho diri sa negosyo diri. Ano lang diri negosyo. Ah, oo. Mga negosyo. Dili mo kontak man. Yan na ni. Tubaya dito ging ha. Pamasahe, kay kung pamasahe. Nga kami mo sa niya nang. Madaling anti ka. Unya, palitan mo sila dito sudan. Nya pan pod, ana hindi pan pod, mo pan. Palitan mo sudan dito ha, merinda. Oh, Hindi pan, ana ting idi. Sudan. Kasi nagsildi ikaw. Ya ha. Dili guro. May signal ng wifi. Hinay mo signal te. Abot na gid mi diri, guys. Diri sa Bansalan, guys. Nga mong giadtuan, guys. Ga kuan mi diri, guys, ga kuan mi diri, guys, gasubay mi sa kuan, guys. Sa luti, guys. Kay baligya daw ning luti, baligya daw ning luti, guys. Mao ning lutiha, guys, oh, baligya, guys. Muna mong gitan-aw ron, guys. Diri ni sa Bansalan, guys. Kuan daw baligya ani, guys, 4 4 4:30 daw ni, guys. Baligya ani, guys. Muna mong gisubay ron, guys. Wifi na lang dito oh. Wifi na lang. Sige, guys. Apil na. Apil yata sa walo ni mama nga. Pero kung kuan pwede pwede pa ipa ano niya. Ipa Survey ra man tarit liwat. niya ba survey. Pero ang titulo na updated ang titulo. Ang yan ta. Nasa likod na itong buhon. Para tutuon. Buhon na siya sa kutob dito. Ah, Wala pa ni siya, wala pa ni siya. Wala pa rin. Pa-survey pa siya. Basta nakapalit diri oh. Hindi kung kaya ganun ang kuan. Kanang kanang kuan bugas parang pinuhol yung bago. Tapos sa may tawag din eh. Na napa di dapat na pasada na. Kami dalan ni kanan dalan mo nang min nga dalan. Ano si Titi pa, ano makakita siya. I'm so sexy. Talaga ako. Ano yung tataon? Yung tataon. Yung tataon. Kabayan dito ani. Monetize. Monetize na siya. Mga sa earnings. Minilyo na na iyang kuan. Minilyo na iyang kuan. Kan pa gamay pa kong kuan eh. Pero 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 kung perminti na na. Pero naka pay out na. Wala pa. Akong bayag.